Hello, mga ka-DJ, mga ka-listeners, mayong adlaw, mayong gabi, kanatong tanan, no? Pasensya dyan kayo ha, nga nadugay-dugay kong sumpay ng dramahan, no? Mga ka-DJ, mga ka-listeners. O sa dili pa, mga ka-DJ, mga ka-listeners, akong basahon na napipila nga nag-comment, si Winsky Notalik. Salamat sa sumpay, ha ha ha, dugay-dugay dyan ang sumpay, but okay ra lods. Patently waiting lang. Salamat kayo sa pagpaminaw. Winsky Notalik, pasensya kayo nga dugay-dugay kong sumpay sa upload sa sumpay din dramahan, no? O kang Romana Bituala, thank you idol sa pag-upload. Salamat sa pagpaminaw, no, Romana. O kang Juan, murag si Mickey o kanang sawa maoy kaloha. Hihihi, thank you kayo sir Lods Amping always from Taiwan. Salamat kayo, no, sa pagpaminaw, Juan. O kang Divine Grace Rodriguez. Thank you, thanks Lord. Salamat kayo, no, sa pagpaminaw, Divine Grace Rodriguez. Thank you kayo. O karon ito maglangan niya ang sumpay ning sugilanon nga naguluhan. Pirlas sa Bukid, Part 21. Kinaon sa ang panahon ay kabalaka kay mag-ampo man ko para nima. Pamisahan man ta ka. Kana lola. Manis mo ginibata. Siguro agi na. Oo. Huli na nasab. Lakaw na dayon to ato ba nga dayon ng manunok. Lakaw na. Itok mo. Lakaw na. Sige na to. Lakang na ba? Ngano ka ay? No, sa nagkurong-kurong magkog ka. Hala. Di pa to si Toto. Lamigahin naman na si Toto. Toto, naon sa man ka? Mikaging man ka. Doon ka kamunin ako gisagpa ni mo. Naon sa ka? Gisagpa? Kaduha. Dihaon na mo. Nikay! Ayaw pag-doon siya nag-move! Hain naman ang nag-move nga mananap. Dili. Unsa man ang mananap, Mura siya gliyon, pero mura sa unggoy. Nikay! Usap na mananapa, ha? Nikay! Usap na mananapa! Muram nagliyon nga, mura sa kunggoy! Oy! Unsa man nag... Alala, kalain mo na ng mananapagod! Ay! Nasabot siya ng mga bagon nga doon ay tunok. Wala! Salamat taon nga, nasabot na siya din eh. Ay, di ka dyan pangilambot ako ni Kay. Analagi ka diha, liong ha? Ay! Ha? Nakaila ka sa nga ng mananapat to ta? Walo lang. Oh! Mura mo siya Leon. Ya, mura siya unggoy. Si Leon unggoy na siya. Kaya taas man kung kumplitohon mo magbasa, mong liong na lang siya. Liong. Oh. Ato siyang hawason na nakagapos niya to. Ay! So naman to, basi kanong tahanan niya kung makabuhi na siya din na. Aw, ikaw kay baho magkagkwak nit aw ikaw dud ang unahon sa pagkaon anak to. Di na may tabo, Lola. Kay? Kamugis ni Kay ang unang kanuna na niya. Kay manghumog mong mga tao. Liong? Gusto ka mahawasan ng nakagapos ni mo, Liong? Liong? Oh, Liong. Naliong na gid. Ola. Leon nga unggoy na siya. Maong liong na siya. Diha lang mo ha. Ako rin dool niya. Uy. Liong! Ayaw kahadlok na ko ha. Amiga ta. Tabangan ti ka nga mahawasan ng imong himutangan. Ay, kumpiyansa ni Kay. Ay, isa makaoy, mabalaka pa man kanan ni Kay. Naagon na siya gahom. Ikaw ang palayo ni anang liong kay baho ka. Na, basi sa puto niya na sa imong baho. Na, hambato na hinoon ka.
Mauna ka na ang imong mamahimong kauban, Prinsesa Rosa. Prinsipe Iloy, kinahanglan magkasulti ang imong isuon nga prinsesa. Amo na ka nang gisuwayan sa pagpasulti, mahal nga hari, pero di man gid siya musulti, eh. Mao ba? Mao ka na, mahal nga hari. Sige. Pasagdi lang una ka na siya diha. Kamong mga dama ni Reyna Santana, may buhaton kamo. At timanan ninyo si Prinsesa Rosa. Prinsesa siya, busa, at timanan ninyo siya umayo. O ikaw, Prinsipe Iloy, uyog sa kong sinaligang sundalo. Ugatagan kaniya sa angay mong isulod. Kamong tulo, sunod kamo ka na. Uban ka na ko luyuan ng taas ka kutina. Dali! Prinsesa Rosa, asam ta? Hala! Pamati! Unsa man ka na, mahal nga prinsesa? Ali, nasok ka, Madam Bro? Kinahanglang mangita kag paagi nga dawaton sa hari ang akong tingog nga tiguang. Paghuna-huna na. Unsa? Ayaw kahadlok na ako. Niya ako aron tabangan ka nga makagawas ang gapos nimo. Oh, uy. May ukok ang iyang Mura man siyang nahadlok na ako. Oh, may ukok ang sa mananap. Di kay! Ay kumpiyansa ng mananapa, ha? Hindi nga lang mapakan ka. May idolan lula di abi para siya mapakan. Sama yun! Ito nila. Ilawag na mo. Wala ba yung hospital rin? Wala siya mulog na to. Mura siyang nakasabot sa akong gisulti. Dali, dool diri. Ay, kumpiyansa to. Uy, hala. May upog tuda siya. Wala mo siyang nauwaw ni mo. O sa manang mananapagod siya, good ay. Wah, di man yun masabot ang naungan na niya. O sa man na siya. Alilang. I-chat ka rin. Laban niya. Hindi na ko layo. Liong lagi nila. Leon nga unggoy. Liong. Ako na puton ang tunok kong bagon nga nakagapos nimo, ha? Basta, ayaw lang kong paaka, ha? To, naana, may kalma na siya. Ang sabi niya itong buhaton. Guniti ang mga gamot nga nakagapos niya. Putla kini, og ako ang bahala ining liong. Dali to, tabangi ko sa pagtangtang sa mga bagon nga nakagapos niya. Ha? Kalisod sa dali mong gisugo na ko, Madam Bakukang, eh. Mahal nga prinsesa. Why imposible kon buhaton? Pero, makadawat ka ang hari nga gwapa kay ka, unya ang imong tingog kay tiguang gyapon. Ayaw niya lang pangutana. Kinahanglang mapasabot ni mo ang hari bahin sa akong tingog. Aron makigsulti ko niya. Pabataan na lang ni imong tingog, eh. Kinahanglang maniguro ko. Nga dili magduda sa akong pagkatao ang hari. Musamot siya nga magduda kung mutingog ka sa iyang atubangan. Busa, mas may tingali nga mag-inamang ka na lang yun. Dili lagi mahimo nga mag-inamang ko hangtod sa hangtod. Pabatian na lang siya sa imong tingog nga original. Kanang pangag nga tingog ba? Dili mahimo. Di makahinumdum o na siya sa akong sinultihan. O makailan na o niya siya nako nga ako si Bakukang. Kinahanglang duna kay isulti sa hari. Aron iya kong kuhaon gikan sa kwartos mga dama. Ikaw ang bahala. Maguraw na ako. Pero, adtoon una na ako ang sundaw nga muhatag ka na kong sapot sa pagkasundaw, ha? Kay sundaw naman ko ining palasyo. Kinahanglang kanunay ako sa dool ni Haring Burak. Hala. Ligay. Mingob naman sa lagit ng mananap, ha? Burisig na sakitan. Nagdugo ang iyang tiil.
Nigay. Ayaw lagi tao kumpensa ng mananapan. Kaya mo na lang iulaog na guway. Tingaling maunsa ka ba? Basta ha, ayaw ko kang bata ha. Ako lang tambalan ng imong samad. Hikapo lang na ko imong ha? Bantay, Nikay, bantay. Shhh! Kalma lang. Higala ta, ha? Ayaw paglihok. Shhh! Mamaayo ka ni anang imong samad. Hala! Wala tuod. Ang samad sa mananap nga liong. Hala, kamahanan ka na dyan ni ay Nikay! Mao na lula. Busa, ayaw lagi kong trahis nagkaya. Di na mo gupitin siya sa pamarang. Kay mas gamanan siya ni mo. Hilam na totoy! Ayaw na nagkukata ng mga nahitabo sa unang panahon. Kaya ni anak kita sa kalibutan sa lamperong. Tanawan ninyo. Nakatog na siya. Tuod. Wala nilang dukot layo kay Mura pa lang na. mo nagkain na magtambal para katuog ang liong. Sige na to. Aton kang tangon ka nang nakagapos niya nga mga bagon nga may tunok. Nadi ko mutapan. Sige, pero sigurado gigay ka nga di na makamatang liong. Dili at tingali. Paspasan na lang nato ang pagtangtang sa bagon. Lulululululul! Pilihok na sa siya! Palayo ko. Natangtag na ng bagong din dapita. Makalihok na siya. Salamat. Karon, ang Reyna na usap mapangitaon ta. Tuod. Hain mo rin, Reyna. Dali ka mo. Pangitaon ta ang Reyna. Asa mo ka na itong pangitaong Reyna, no? Ayaw na! Lula. Ayaw naging pagreklamo kung pangitaon na itong Reyna. Saan ka? Oy, wak ko mo reklamo. Oy, kwak tao. Naya naman na. Kwaknit ili mong tanaw na ko, ha? Nagkaanam na bitaw kagkahimong kwaknik. Hala to. Nag-anam tuod ka grabe ang imong naong. Nausap na gid ni. Sa? Doon na magani kay tango nga mitabo. Oh, na kay tango. Kay, help me! Pabalik ka kung kahansam! Mala. Oo, toto. Ato na pangitaan og tambalang imong naong, ha? Pero sa pagkakaroon, ato na pangitaon si Reyna Santan. Ula na rin. Nabalakan ako sa talit niyang pagkawa. Tanawa lagi ninyo ang akong nakita. O, si may imong nakita la. Nasa doon sa gigaan ni Reyna Santan. Karon pa ko makaklaro ina. Oh. Unsa man na? Sinaw nga banig! Oh, dili ba? Banig man na nga sinaw to. Mura ba Kung saan kayo sumutan na ulo, ha? Guwang na mga. Guwang na mga. Di gani ko kaklaro. Okay, Wala na atong doolo. Taro na itong maklaro. Dali! Labi sa niya kung kinabuhi dinis palasyo na. Naghanap kong bulawan. Mapalitan ako ang bisan unsa nga kung gustong palitan din. Pag-unay na sabi, baligya sila din Hala, nasa mga sina na. Pero, mga tapis-tapis naman na. Murag yung kong naas panahon ni Aladdin. Hoy! Ikaw! Nag-usap ka din Uy, sir. Kung sa'yo mong gibuhat? Akuan. Uy! Ha! Ilmo, ikaw na. Sundalo na ka na. Dili na kinawat ni imong ano pa nami. Dili na, Noy Andoy. Ako na gini. Gihimo na kong sundaw sa hari. Saan ginasimutan na ulo, lapan kina. Bura man nagbanig. Ay, dili lagi na banig. Sabi na. Kasi nauraan na kong banig. Dili man na siya ginama sa tao. Husto ka la. Dili na ginama og tao. Ang iyang grano. Kay mura grano sa himbis.
Mas maayo yung ka mananag ani kay da. Kaya doon na yun na siya sa himbes. Pero dako lang. Biato isabi, para maklaro ginato, kag hasol ba ni sige taglali sa ninon? Usa mo yun ba? Klaro na. Oh. Lapad, Oh, murag plastic man eh. mura bitaw. Doon na tagimog plastic din yung dapita. Kung doon na publika din sa plastic kan, ato ni pa yung taon ni kay. Manarbaho ta dito. Marbaho na ta rin eh. Tata, mura man og nakaila ko yung butanga. Ang talag yun eh. Unsa man ni imong tan-aw la? Ato unang klarohon ha. Patsyang na ba ako? Di kay kong kaklaro. Oh. Iduot ni mo na. Ang paghilom sa dito, paghilom sa ito, kaya naghunaon na pa ko. Hilom maganda ba? Hiliding man mangkaka. Ayaw pataka daw panagaan. Be, dili man doon sa plastic, be ko no, be. Oh. Di gud lagi. Mura man siya. Ringkot nga nagisi. Mao ni. Di na rinkot ay. Sulan eh. Di na rinkot. Bitaw, lapad raman siya. Unya, nagisi. Hala! Hala! Nakailan na ko na! Pagbantay ka mo! Lula! Pagbantay ka mo sa palibot! Pagbantay mo! Na mo magbantay man ni Lula, oy! Ay, kami pagkuratigot! Oh! Unsa man ni imong tan-aw la? Di mo makuratan, ane? Lagi. Naluno magtinis sa dakong sawa! Unsa? Luno sa sawa! Luno gani! Kung mao ka na lala, posible nga nagdagit sa dakong sawa ang Reyna. Pulo! Ano mo na? Sigurado na ko nadagi sa sawa. Di na ko makahimog bayagin eh. Klaro na lang tayo nga gilamoy na sa dakong sawa ang Reyna! Dili na mahimo. Ni Kay. Hilak ka ka ni kay. Cray lagi ka. Ano naman ka? Anong hilag ka ni Kay? Suminita po ni mo. Ang buto. Nagawala ko sa paghuna-huna ka posibleng natukob na sa sawa si Reyna Santan. Kung natukob man siya, dili na tamabala ka. Anong di man taong ka mabalaka, Lula, oy? Basin ikaw, di ka mabalaka. Ikaw may sunutok mo sawa. Kanang sawa pa, minaragoda. Kanang sawa gud to. Dugay pa man na sa mukhaon og usab to. O, kung nabusog to si Reyna ron, dugay pa na sa mukhaon og usab. Maumbala. O kung mau na, libre gyapon tayo O, ni. libre ta. Pero, gutom mo na isang balik, Lula. Kita-gitok mo niya! Ay. Unsa naman taon ka niya? Ayaw ka pala ka. Sa kabuan pa na mukhaon og usab ang sawa nga nakakaon na. Dili man naganang mo lihok ang sawa kay bog at man ang kanang tibok tao nga iyang nalamoy. Busog pa man ron. Bitaw. Bitaw sunod, gutom mo ng guwan. Ikisunod, ha? Depende. Ay, labagilag din ni Kay. Maunsa pa man mo nga, klaro magyun na natukod lagi sa sawang Reyna Santo. Hilang kay nagilag ni Kay. Ay, mausag ka na ang akong pagtuot tungod kay ni asa dool sa iyang gisandigan ang lono sa dakong sawa. Pagitao na to ang sawa to. Hala! Uy, ni Kay. Ayaw pag-unaw-na na, day. Paghikog naman ang imo. Ayaw. Saan naman Kung tao? tinuod man nga maglisod paglihok ang sawa nga nakalamoy sa Reyna, dili ra ta magbeligro to. Busa, pangitao na to ang sawa. Anong ato magyong pangitaong ni kayo, ay? Mao gani. Magpatukob kita sa sawa? Dili to. Atong kuhaon gikan sa tiyan sa sawa si Reyna Santan. Pastilan, kalisod. May silang unaan ni Kay na. Ikog naman ginang imo ni Kay. Toto, kinahanglang makuha na tong pateng lawas sa Reyna. Aron na itong mapakita kang haring burak ang ebidensya. Ngawa na ang Reyna. Nagunoon na po gini kang magbalik sa palasyo nga itong. Oto, to pa dito sila si ako, diba? Oh, si ako ang mga kauban niyang mga duwindi. Atog din ang nalimtan. Uy! Ano na siyang ito yan? Anin lagan nga. Puti. Toy May ay. ihawang puti. May puti ba? May ihawang. Ano yung mga ihawon? Hindi makagikan puti. Nga? Ikaw ba'y mga sabay tuya ka? Ganun may kalit na gagawagtang, ha? Ya, may kalit sa gagtunga. Usa man ka? Irong ungo ka, ha?
Pagsulti o kung ka kay bunala ko ng agtang mo. Ha? Bunala ko ng isa akong sundang. Uy, na unsa magkatutoy. Ayaw nagkasabi ang itoy. Napahiton gani ka na ikaw lang. Time pa. Muna siya doon ay gustong ipakita na ako. Nag-atras sa pantis siya. Bitaw. Oh, Murag wa may saan ang mundan. sana? Tado na siya minimus bulkan. Ayaw na ang taon. Dali to. Ato na lang siyang sundan, dali. Nya. Asin naman sa tagatan ito na ng itoy Ronay. Pasilan. Ngayon, Day. Sa may plano ni mo. Oh, ay magpahayahay. Daghago ko kwarta. Uy, kinanglang bahinan ko ni mo, ana. Oh, Kinakakwarta ka tungod na mo. uy, ganong mga ayop magkagbahin nga libre makas kaon dias palasyo. Bisa na. Nala, sige god. Magbahin ta. Kana, ano yung ganahan niyo? Oh, Kamong duha. Uy, Madam, Madam, Prinsesa Rosa. Madam, presisa. Gipakatuog na ko ang kauban kong mga dama. Gikapoy ko's pagsigig at ubang nila. Gusto kong makadooy haring burak. Sa may sunod ni mong buhaton, mahal nga prinsesa. Intalon ko ang hari. Uy, Unsa? unsa? Mao ka na ang sunod kong buhaton. Akong tintalon ang hari. Busa, Elmo, sunod ka na ko. Matuman, madam. Kini ang gusto na kong kinabuhi. Way kapoy. Kaon o katog lang nga akong buhaton. Tuwa na si Puti. Midaga na paingon sa tunga-tunga as nagtupo nga sagbot. Dali mo. Ay, Lola. Uy, kung saan mo ginay gusto niya ipakita na to, ha? Hala na ara! Sinaralan mo, ay! Dili! Hala! Dili! Siray na santan ka ng laas ibabaw sa naglukong asawa! Hala! Giandam na niyang paniuto si Reyna Santa. Ayaw mo paglangas. Ayaw taon mo paglangas kay basinog magkamata ang sawa. Pero, kinahan na atong maluwas gikan anong dakong sawa si Reyna Santan, Lola. Ha? Mura man siyang nahinano kumayo di sa ibabaw sa nagloko nga sawa. Duta biyag purman sawa nga murag tako kayong ligyedo. Nya, nasa ibabaw si Reyna Santa. Giun sa man na pagbutang sa sawa si Reyna Santa da sa ibabaw niya. Tuno mo, na ta sa walula. Joke, tata. Oh. Wala mi. Ayaw mo pagsaba. Murag milihok ang sawa. At tasula, ang abanti nula. Arong kanon ka sa sawa. Naparusa to. Nakurong na. Dali na. Mamiya na lang ta din niya ay. Kamo lang ang biyala. Huh? Kaya ako yung kuhaon gikan sa ibabaw sa sawa ang Reyna. Saunta. Di mo ginagawa ang Reyna ni Kay. Kakuyaw na ba rin magunaw na? Uy, saan naman taon ka? Pero to mo ni angay nga buhaton. Dili na tumahimo pasagdan ang Reyna nga anhalang sa ibabaw sa naglukong asawa. Buhi pa siya. Wa pa sila miya busa ato siyang kuhaon. To. Liding man ka to, di ba? No. Liding man ka. Tabangan doon na ni mo si Nikay. Oh, Tabangi. tuod no? Oh, Lining man ba ko? ulimot ka. Ako na kuhaon sa ibabaw sa nagloko nga dakong sawa si Reyna Santa. Na, uy, kahabog ra ba? Uy. Tupong na ko ang hapit ang nagloko nga sawa. Makuha lagi na to ang Reyna. Dali na. Maghinay lang ta. Oo, ang inyong mga tunob. Ayaw gud ninyo paliho ka ang yuta. Ipaon lang ka na mo, Lola. Sabi niyo. Madam Bakukang. Narang kwarto sa areo. Sige. Biyain ako din Madam, sag unsay metabuha, ayaw ko giangin ha. Imo ning plano ha. Ayaw ka balaka. Wa kay labot ini. Lakaw na. Bida. Igaton sa ning tiguangang barangan. Pero, guwapa na kay siya. Unindot na kay lawas. Mailad gid ang hari niya. Yan na.
Sila ka, sinikay. Inam ka sila karon? To, hinay lang yun. Dili ta magdali. Ikay, niya nagkitas tungod sa nagloko nga asawa. Hayo kahadlok niya. Mamili tingalig lam yun kining sawa. Kaya wa mo ko nilam yan sa una na mong panagkita. Busog tingali to. Shh, ayaw na paglangas. Niya na tos tungod niya. Ato ng kawaton ang reyna si Babaw. Nikay, mura man naog na ginawa pa ang reyna. Natuog lang ka na siya to. May gahom sa kangit-ngit nga nagputos ka niya. Mga dili siya makamata. Ay, usap sila ka rin sa wahang. Ngaya may gigiko ang reyna o yung gibutang sa ibabaw niya. Murag yung higanting donut ang sawa. Nga dunay daghang layer. Ay, napagsigik tapi. Sige na. Hinayon na natog kawat ang reyna. Kawat? At sige, atong kawaton. Hinay lang kita. Kawat. Oh! Patay! May natumban ko ni Kay. Ayaw paglihok. Otong una. Ay mo na bang mo ginawa ni Kay? Ayaw una to. Maragilihok ang sawa. Ni Kay. Patay na gid ni. Dili ta mamatay to. Kanang ibutang si Mona una. Dili ta mamatay. Uwa na malihok ang sawa. Ang sami atong buhato ni Kay. Ang ginawa na, naglagom na ka. Kawaton ta ang mga tiil sa reyna. O ginahinayo na to og bira. Noo ko ni mo ni Kay yun sa naman taon ko yun sa. Watay laing mahimo to. Gawa sa pagbira sa tiil sa reyna. Aron madailo siya paingon nato. Agudoy. Sa ulo kung managdakan ta sa Reyna, ha? Ayaw paghunahon agbati. Sige na. Gunitan na nato ang tiil sa reyna. Magdungan ta, ha? Sige. Bahala lang niya. Kuyog bitan tando, ha? Dos ko to ba? Sige. Sige. Oh, no. Ay, kulbaan magiguni kayo, eh. Naigi yung ibati. Mura kong kaibang. Kulbaan kong mayo. Sige. Oh, no. Kulbaan dyan ko ni kayo. Pagdali. Makamataning sawa. Oh, no. Dos! Nana! Punikan na kutil sa Reyna ni Kay. Ako saba. Sige. Hinayon na nato siya bira paingon sa ubos. Oh, ni Kay. Hinay lang. Hinay. Ayaw katagag na yun, ha? Mahal nga na yun, ha? Ayaw kita. Tagag na Reyna! Toto! Birahan na yung sasawa ang reyna ko, dali! Sige! Mapalayo na ko! Ako ni pasano ng Reyna! Dagat tutok kay Bintoy hataw ang ulo sa sawa! Paingon siya ni mo! Dagat na! Ayaw hilapis, Toto! Maloy ka! Ayaw taon ko kusa! Ayaw may kusa sa Reyna! Ayaw taon! Silula lang! Sama na! Lala! Pag-ingon ni mga lula, mihunong ug lihok ang sawa. Hala, bilingi siya ni mo ni Kay! Ayaw yun mo paglihok! Bukata na rin na. Mitutok na ko ang sawa. Ayaw mi konsaa. Huwag mi daw tang tinguha sa reyna. Gusto lang naman siyang taguan gikas dautan nga bruha. Mikay! Magbantay! Huwag ka sawa! Bantay yun! Ayaw pagsaba to. Nahibaw ko nga dili ka ordinaryong asawa. Tungod di managsama at ang lain-lain og kolor sa mata. Ito mang usa. O puwa ang usa. Mikay! Bugat na kay Reyna! Sawa, kuno sa may plano ni mo sa reyna, ayaw nagipadayon. Kay dili ko musugot na doon na kay daot ang buhato niya. Ako lang nang ibot sa Reyna! Ayaw lang ang suko sawa, ha? Mitutok na ko ang sawa. Sawa, nakasabot ka ba sa akong gisulti? Ako si Nikay. Tagalaing kalibutan ko.
Pero, ni ako sa inyong kalibutan tungkol kinagtuo ko, ngagikan ko din Ayaw ka bala ka. Ang pinga na mo sa Reyna Santan. Kikay, iniinaw pala yun. Sawa. Nakasabot siya sa kong gipanulti. Mikay, pasilan dako kining milagro. May palayo nimo ang sawa. Kikay. Huwag kang sa sawa. Yung sa mundo mo. Dali mo. Magpalayo na kayo ning dapita. Ha? Atong ibutang og luwas nga dapit ang Reyna. Nasa puti. Butong nga laog kung linaw na. Mura mo siyang pulis, ay! Ikaw ba mura mo kag pulis? Ikaw ba to ay Kay kalit na kagtunga kung malinaw na. Paminaw, ayun nagkasapis puti. Kay mas gamit na siya karon kay nimo. Ngano di ako lula? Wala kang damit, ha? Ay, Huwag gamit! doon na, oy! Tagpasan ka! Dali na mo. Ato na tas luwas nga dapit magsulti. Dali. Puti. Dadamis dapit nga luwas. Kanang dili tugnaw. Kapaingon si Puti ditong dapita. Dali. Atong siya sundan. Tuwa na si Madabal ko kang nakasuod na sa kwarto sa hari. Naba ka ang hari suod, no? Kinahanglang mangandam kita alang sa laing dakong gubat. Oh, gubat na sap? Andaman ninyo ang mga hinagiban. Oh, Ugigaw, oh, mahal nga rin. bantay kining gawas sa kong kwarto. Kayong pahuway ula ko. Oh, mahal nga rin. Ayaw kinipasudli, bisan kinsa. Matuman, mahal nga rin. Tuwa na siya. Misuod na siya sa kwarto niya. Unsay gibuhat mo nini? Oh, nakita na niya si Madam Bakukang nga guwapa. Gawas una! Wa ko magkinahanglan sa imong serbisyo, kaw. Gawas! Iyan yung magkawas ang bruha. Oh, si Prinsesa Rosa. Oh, Prinsesa, kung sumay na itabo, ha? Gibalibaran ko niya. Kung mao ka na, dili sa ganahan og laing babay. Kinahanglang makuha ko siya. Si Andoy. Magpatabang ko ni Andoy. Mikay, pwede mo mawayo na ta. Bugata na sa Reyna, eh. Sige. Ibutang ko na siya na punuan sa kahoy. Ako din mapasandig niya. Hala! Tanawa na niya! Ulala, ayaw na nang halahala na mo, kun. Basta na ako nakita. Saka akong kabuhi. Tanawa ninyo sa unahan, Toto. Nikay! Oh, wala! Dani halaman sa lagi, ma! Awara mo! Palasyo nga kamay ka na, Mikay. Bahay nga murid pala siya ang forma. Hinimo sa bato. Wala. Og may pilit siya sa bukid nga bato. Dinhilang una ka mo. Asa na mo sa ginikay? Bantay na yung maayo ang Reyna. Kaya ako susihon kung may nagpuyo ba ng maong bahay. Ginikay! Sirit lang ba yan? Ay, ayaw pagkumpiyansa. Sige, dunay maligno diha. Narabes lula rin, eh. Asay, ay, ikaw totoo ba? Lupid yung kas kaabtik ka na ni Kay, no? Lupid yung ka. Ay, pagsultihan na lang. Ikaw ba ay pagsultihan na? Huwag ka makabati nga miingon si Nikay nga atong bantayan ng Reyna. Busa ato ning bantayan. Di ba mo bantay ning way mata-mata. Sige lang katog. Ha? Oh, nasige. Maumag ka. Maugin na, Lula. Nasige ka. May problema. Pero, Lula, kakinsa ka ng balay, no? Patog kita nga tagiya na. Butsa ka. Kisa ng balay. Pero to, muraman na ugi abandona na ang bahay to. Abandona naman na. Katanaw ragod ang mga sagbot sa palibot. Oh. Nagkatay-katay nga sa palibot ang mga bagon. Wa ka limpyo, he. Oh, Lo! naabli na ni Kay ang dakong putan. Nikay! Pagkamping nga! Ayaw kalimot, Nikay! Pinangga ko ikaw! Ayaw ka bala ka to! Naanak ko ang perlas! Bisa na! Ay, kumpiyansa kay basig tunay mga dakong mananap ko di. Mga lang na mananap na napuyo din na. Muna man yung dugay ng gibiyaan baya. Nikay! Kung sabihin na diya sa
sa sud. Unsa man kuyugan lang tika? Ha? Kuyugan tika? Ayaw na to, ako lang una din eh. Anhan na mas lola sa gawas. Bantayin ninyo maayo ang Rayna palihog. Basin pa ako nagulmigas. Ano bang tugay, ha? Karaan kayo mga gamit ining baya. Naikananan nga nang tumba ang mga baso o ang mga plato nagkatag. Oh. Og naasab sila halinganan nga nanggahi na ang mga sugnod. Klaro kaayo, nga dugi ng gibiyaan kini maong bahay nga bato. Doon na di ay hagdanan paingon sa taas. Lahi gid og style kini maong bahay. Dili kini ordinaryo nga bahay. Na mga pultahan nga sirado. Pero guba na ang uban. Murag gituyo og guba ang mga pultahan. Unsa man ang nagtaruy sa bongbong? Pana ka na. Dunay nag-away din sa suod sa bahay nga bato. Tiguang. Wan agyon mo gawas ni kas bay tiguang. Matiguang ra lagi ka to. Kaya manibabot na doon ka ng idara to. Ano to kasi yung batiyaw siya bugan. Sorry, Lola. Lola, to. Magpaabot na lang tanya din sa gawas to. Kay kuya man og manood ah. Unya, doon na laang din nagpaabot na to diya sa sod na. Migay! What? Migay! Nagunta na mga niya doon! Dako asag tingog mo. Tiguang, mo naging mo tumay. Ganina na yung kato. Sige, Lola. ako to. Apuhan na ako. Lagi. Lola, mo naging mo tubag sinikay. Kasi doon na ginitap po niya sa sud. Masud lang ko, Lola. Nasikil ako. Isog man ka. Lakaw sudin to. Ako na bantay sa Rayna din eh. Pero pag amping hake, basin ko. Kung mawasab ka dito, kung musod ka. Mawago taon. Uwa na gud mo tingog sinikay. Diyan sa man pasabutan na. Doon na ginaytabo niya sa sod. Migay! Makuratan, magiltas mo tingog. O, hinaya. Tubag taon, day! Kikulbahan may ako ni mo! Nanawam ka mo tubag! Migay! Pastil lang dako agbaba ni mo. Nawag yun siya mo tubag to. Aray. Unsa man na to? Ako maglamog din sa gawas, oy! Lamok ko taon. Uy! Ikaw ba? Naana siya gadi, ha? Tanongin mo mamigidanin na pita, ha? Unsa man ka? Kaway ka or normal ka nga itoy? Unsa man, ha? Hala, mitubag ni mong ito. Nasuko siya ni mo to. Hala to, ang gamay itoy. Nasuko yun ang itoy ni mo to. Daw, kunang uwa daw sa kasabot ni mo kay baho ka. Joke to, Lola? Gamay. Uy, lami. Ay, bausap ka da. Hoy! Hala, nasuko yun ay. Ikaw ay nagdaanan mo din, ha? Nya, masuko kang gusto nun ta ka? Lawa na to, milalis yung nimog maayo ang ito. Nangatarungan ay. Sorry na toy. Aw, puti. Nabalaka lang kung nikay. Sorry, ha? Uy, misod ang ito sa bahay nga bato to. Nikay! Tupag sa taon na yoy! Miyagso na may kabalaka ni mo! Ha? Ako yun! Grabe akong ibati ka kabalaka ni mo! Nikay! Nibawag yung kagong sa ka-importante ka sa akong ginabuhin ay! Number 2 ka diri sa akong dughan! Uy, number 2, di kisa mo din number 1. Ay, ako di ay to, number 1. Ang Ginoo mo'y number 1 diri sa akong dughan, Lola. Ikaw, number 133. Layo ka ba na to? Uy, salbaki ito ka pagkaampo. Masyan! Wajay batata ni Kay! Hey! Tumagtatawag ko na eh! Sa maning kwarto ha. Mura manig nalahi sa uban. Bato gyud ang tanang bongbong. Og naasig daanan nga bato. Murag espesyal ni nga kwarto. Kay dunay bintana sa kilid. Og may ali nga mga kahoy. Tuara sila sa todo. Makita na ako sila. Pwede. Unsa maning kapita? Ha? Ang anong gidaman minimo din he? Hain ang mga tao din he. Uy, puputi.
Uy! Nga nagipaak man ni mo ang sigsid sa kusinina. Asa ko ni mo doon? Oh, sige. Musunod ko nimo. Asa ta paingon, ha? Oh. Uy. Unsa man ang gipagot nimo? Oh. Mura man og higdaanan ka na sa bata. Kuna nga ginamaas ka, huy. Kun mao, kwarto kini sa bata. Duha man day ni kakuna ang niya din eh. Og naigihimong gamay nga katri. May mga bata nga nagpuyo ining maong bay. Ay, huwag mo tubag sinikay. Apuhan, kailangan na ako yung masusi sa sud sa bahay sinikay. Ganin na lagi dito sa sud. Di bigyan mo tubag. Unya, usaw man ni Ron. Ako ray mo, bantay sa ray na. Unya, usaw na malan ako kung muto nga ang dakong sawa din eh. O kuhaon na sa bangray na. Tuod no? Oh, ako na ibili ni mo kini akong espada. Espada niya, usaw. Espada. Usaw naman lang kung may dautang may nahitabo ni kay sa sod. O magkinahalan ka ng espada. Dalala na lang ka. Tuod no? Wasa ko'y magamit sa sod. Anhinan lang tayo ni maghuwat ni kay, oy. Pero apuhan, kinalang may bawat ako na unsa na hitabo ni kay dito. May ablang puntahan. Ablang. Surat tayo, oy. Sinikay. La! Dadaanin niyo dili sa suod sa bay ang Reyna. Ay, salamat. Huwag kita na hitabo ni kay. Madam, mahal nga Prinsesa Rosa. Asa man ko ni mo doon? Sa ilawom sa palasyo. Sa akong lugar ni ining palasyo. Adto ta sa imong kawa. Oh! Kinahanglang mo lampos ko sa akong tinguha sa hari. Unsa may imong buhato sa imong laboratorio? Maghimo ko gayumay. Unsa? Lumayo ni mong hari. Dali to. Ipahilo na diri sa higdaan ng bato ang Reyna. Oops! Salamat. Doon na ginahigdaanan. Hindi na ako magago nga paghimog payag di eh. Dire dapita sa ang ihang oto. Dire ano yung dapita to. Oh. Pastilan. Naya taon. Nakikita na kita kabunduhan. Natarong ining dapita. Kay, kinsa magkahan tigiyan ni dapita no? Klaro kaayo ang pamilyang napuyo din niya. Og doon na sila yung mga anak. Unsa? May anak? Og gibiyaanan nilang tanan. La, to. Uy. Ano ka no? Kanindutan ng balaya? Unya, yarang biyaan? Gipatay sila. Uy! Unsa? Okay, mga ka-DJ, mga ka-listeners, no, din hilang sa takotom, no? Og sunda pa ang laing sumpay ning Sugilanon. Pirlas sa bukid. O salamat kayo, mga ka-DJ, mga ka-listeners, sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.